atong tugutan ang balaang espiritu sa Dios, magdungo atong ulo ug piyong nato atong mga mata igsoon, atong ampuan ang pulong sa Dios, kay wala tay mahimo kung wala ang balaang espiritu sa Dios. Magampo ta, Father God, in Jesus name, nagapaubos kami sa among kaugalingon, Ginoong Hesus. Wala gyud kami mahimo kung wala ka, O Dios. Instrumento lamang ako sa imong pulong, Lord. Himoa lamang akong panudlanan. Nagahangyo ako kanimo, Lord. Dihugi ang imong pulong. Ikaw, O Dios, mamuhat. Ikaw, O Dios, magapataliwala. Among giimbitahan imong balaang espiritu, O Dios, nga diin magmaymay, magbadlong, magpahimangno kanamo. Tabangi kami sa among pagpadayon diha sa pangalaga diha kanimo. Among isalig kanimo ang tanan. Among ginabugkusan ng espiritu sa pagduha-duha, espiritu sa familiarity, espiritu sa katulugon, pumahawa ka. In Jesus name, cast out. Wala kay luna dinhi nga dapit. Salamat, Ginoong Hesus, sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka. In Jesus' mighty name, ang tanang anak sa Dios, musulti og amen. Amen. Nini nga kabuntagon igsoon, ang akong tema, unsa ang atong himuon panahon sa mga pagsulay. Igsoon siguro nadungog na nimo kini nga wali. Apan sa matag tima nga imong madungog igsuon, lahi-lahi ang kapadayagan sa Dios. Akong idasig kanimo sa matag pulong nga pagaisgutan sa pulpito, ana ay para kanimo niini igsuon. Ikaw ug ako makasinati og mga pagsulay sa kinabuhi. Daghan pagsulay sa matag circumstansya sa kinabuhi, kitang tanan naka-experience og mga pagsulay. Kinsay nay problema? Amen. Financial, balatian, relasyon, tanan na moagi ta na igsoon. Apan anay pipila kabutang nga akong idasig sa matag usa. Ikaw ug ako madasig niini nga pulong igsoon. Paminaw lang, tuguti ang balang espiritu sa Dios nga makapenetrit sa imong hunahuna ug kasing-kasing ug namnama ang pulong sa Ginoo. Akong gipasalamatan ang Dios sa pribilehiyo pabor nagamit akong kinabuhi dinhi sa church. Dili man ko hawd magbatbat siyang pulong, ako lang gipagamit akong kinabuhi diha kaniya. Tugutan nato ang balaang espiritu sa Dios. Kung unsa ang mga pipila ka pamaagi nga atong mabuhat diha sa atong pagpadayon sa pagpangalagad. Ang kinabuhi igsoon, dili siya sayon. In everyday sa atong kinabuhi, adunay mga kalisod. Dili hayahay tanan ang imong ma-encounter sa kinabuhi sa panahon nga ikaw nangalagad sa buhi nga Dios. Ang gusto sa Dios, mahisusama ta sa usa ka kaanaan-hon nga babay. Canaanites women. Siya ang babay nga niduol kay Jesus Christ. Ikuan na gud palyog ang picture. Nakoy picture. Niduol siya sa crowd. Sadyang si Jesus Christ anaa sa kadaghanan, niduol ang kanaanhon nga babay diha sa iyaha. Mao ni siya ang gibasa nato sa Mateo. Niduol siya sa pagduol niya o siya ang gibuhat. Nadungog niya mo ang kong gibasa. Kung naa kay Bible, nabasa siguro mo sadyang niduol siya kay Jesus Christ. Niluhod siya. Gipiko niya ang iyang duha ka tuhod. O nagpakiluoy siya kay Jesus Christ. Sa diyang niduol siya kay Jesus Christ, giabog siya. Dili sayon, dili ilalim ang kanaanhon manggod sa unang panahon, dili sila unite sa mga Israelites. Dili sila magkasundo sa mga Israelanhon nga mga katawhan sa buhi nga Dios. Sudo nga giunsa siya. Niduol siya kay Jesus, nagpakiluoy siya tungod kay ang iyang anak naa sa ilang panimalay, nagsakit ang iyang anak. Siguro ma-experience nimo usa ka kaginikanan. Kung magsakit ang imong anak, di ba? Maguol ka, mabalaka ka, unsa ang angay nimong buhaton. Gawas nga mo adto kag doktor, nakinahanglan taog kwarta. So, ang gusto
gusto sa kanaanhon nga babay nga magmilagro si Jesus Christ. Nga kay nadungog niya sa palibot nga ang Ginoong Hesus nagamhatag og kaayuhan sa naay mga balatian. Apan subo pa malandungon, gibalibaran siya ni Jesus Christ. Nihunong siya wala. Wala siya nihunong. Tungod kay nakita niya nga sincero ang Dios sa iyahang pagbalibad. Gipakuha siya sa mga tinunaan kay nagsamok-samok sa ilaha ang babae nga kanaanhon. Apan ang babae porsigido siya aron dunggon sa Ginoo ang iyang mga hangyo. Tungod kay dili siya buot nga dili siya tagaan og atensyon sa Ginoo ang iyang gihangyo. So ang atong buhaton di ay sa atong kinabuhi sa panahon sa kalisod. Una na kong punto, muduol kita sa Dios nga kinasing-kasing igsoon. Piniko ang imong duha ka tuhod o maghatag ka sa imong mga prayer o request diha sa iyaha igsoon. Dili man nimo makita ang Dios, musimba ta sa espiritu ug kamatuoran. Sa unang panahon nakita nila face to face ang Ginoo. Sa atong panahon atong mahinagbo ang Ginoo diha sa atong mga pag-ampo igsoon. Hangyon ko ikaw, exercise sa imong dili nga paglihok sa matag adlaw. Nga ang Ginoo mo'y imuhang gikarelasyon diha sa adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Ang Ginoo andam siya mamati kanimo kung ikaw mapadayunon nga mo duol diha sa iyaha. So, niduol ang usa ka babae nga nagpaubo sa iyang kaugalingon tungod kay naa siya'y hangyo. So, susama sa atoa, nagkinahanglan taog tubag sa Dios. Dili ta matubag sa Ginoo kung wala ta nakikistorya sa iyaha. Tungod kay ang gusto sa Dios, nag-ingon diri ang Mateo. Nag-ingon diri ang Mateo 11:28. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. So, nag-ingon ang Dios, muduol ta diha sa iyaha. So, asa man siya nato pwede duolon diha sa church, diha sa atong mga pag-ampo igsoon. Nagkinahanglan ta sa tabang, sa giya sa Dios sa atong kinabuhi. Kay wala gyud tay mahimo igsoon kung wala ang atong buhi nga Dios. Miserable ang kinabuhi, gubot nga pamilya, guba nga relasyon ang atong mahiaguman kung wala si Jesus Christ diha sa atong kinabuhi. So, mauna nagkinahanglan ta sa tabang sa atong buhi nga Dios. So, sa ikaduha, magbaton kita og kasing-kasing nga sincero diha sa atong mga pag-ampo. Sincero ba ang kanaanhong nga babae igsoon? Sincero siya sa iyang pagluhod, sa iyang paghangyo kay Jesus Christ. Dili lang siya kausa niingon sa Dios. Iyang gibalik ang iyang hangyo nga iyang ayuhon ang anak niya nga nagmasakiton anaa sa ilang panimalay nga giyawaan na napuses ang iyang anak. Gusto sa babae nga kanaanon nga si Jesus Christ moampo niya atong bayhana ug ayuhon siya sa Dios. Apan gibalibaran siya, wala siya ni undang, kanunay siya, naghangyo siya nga tabangan ayuhon ang iyang anak nga nayawaan. So ang babae desperado siya. Sa atong mga prayer igsoon mahimutang desperado. Nakakita na ba mo sa usa ka babae o isa ka inahan nga kana ganing ang iyang anak naghingalo? Kung moadto kag hospital igsoon, makita nimo unsa ka sakit sa usa ka ginikanan nga ang ilang anak agaw buhay na. Ingon ana ba ang imong bation sa panahon sa prayer igsoon? Desperado ka sa imong pagluhod nga niduol ka sa Dios, hilak sa Dios igsoon. Dili bayot ang lalaki nga mohilak at tubangan sa Dios. Amen. Dili talawan ang usa ka anak sa Dios nga mohilak panahon sa mga pag-ampo igsoon. Mahimutang desperado tungod kay gusto sa Dios
nga mahimutang sincero diha sa atong mga pag-ampo igsoon. Ang atong mga pag-ampo dako kini o Dios ug tabang sa atong pangadlaw-adlaw na panginahanglanon. Kay nasayod ko sa atong kalisod karon, dili lang ikaw, dili lang ako ang naka-experience ana igsoon. Kitang tanan experience nato unsa kalisod ang panginabuhian sa matag usa. Apan kung si Jesus Christ imong duulon, piniko ang imong tuhod, magampo ka nga desperado igsoon. Ako nasayod, dunggon ka sa Dios sa tama ug sakto nga panahon. Kaya ang Dios adunay gitakda ni ana igsoon. Na siya timetable aron tagbuon unsa man ang imong gi-prayer request sa iya. Ang gusto lang sa Dios, mulahutay ka diha sa imong mga pag-ampo. Ayaw lunga sa imong mga pag-ampo igsoon. Nagkinahanglan kita sa tabang sa atong buhi nga Dios. Palakpakan sa nato ang atong Ginoo. Hallelujah. So sa ikatulo, ang una, muduol kita sa Dios nga mapaubsanon nga kasing-kasing. Sa ikaduha, magbaton kita og desperado nga mga pag-ampo. Sa ikatulo, ipakita nato sa Dios ang dako nga pagtuo. Sama sa naisulat diri sa verse 28, basahon nato usab. Sa Mateo 15:28. Ug si Jesus mitubag kaniya, babay, pagdako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gayud dayong gutlua na ayo ang iyang anak. So nakita sa Dios unsa kadako ang pagtuo sa usa ka kanaanhon. Tungod sa iyang desperate prayer, tungod kay desperado siya nagampo, nakita sa Dios ang iyang pagtuo. Tungod kay nitikang siya duol sa Dios, niluhod siya ug naghangyo nga ayuhon ang iyang anak. Kana di ay isa ka butang nga gusto sa Dios igsoon. Atong pamalandungon sa atong kinabuhi, nahimo na ba nato na ang desperate prayer igsoon? Nahimo na ba nato nga na si Jesus Christ nakita sa atong kinabuhi ang pagtuo sa diyang muduol ka sa iya? Atong i-evaluate ang atong kaugalingon. Siguro kung wala pa nimo nahimo igsoon, sugdi karong adlaw igsoon nga makigrelasyon ka sa Dios, muduol ka sa Dios, nga mapaubsanon, muhangyo ka sa iya, ampo nga dala paghilak, pakiluoy sa Dios igsoon. Kay ako nagatuo, ang Dios maluoy gid siya igsoon. Kay siya ang Dios nga maluluyon, siya ang Dios nga matinabangon. Dili siya gusto nga maglisod ta, apan gusto niya ikaw muduol sa iya, magpaubos sa imong kaugalingon, mudangot diha sa iya nga sincero. Mao na siya ang gusto sa Dios. So basahon nato ning sa ikatulo, Hebrew 11:6. Sulat ni Apostol Pablo, bahin sa pagtuo. Hebrew Hanon 11:6. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantiyan niya ang nangita kaniya. Amen. Hallelujah. So, wala di ay makapahimuot sa Dios kung wala kay pagtuo igsoon. Ang gusto di ay sa Dios nga ang imong gamay nga pagtuo, imong patubuon, diha di ay siya mahimuot igsoon. Unsa man ang makapatubo sa imong pagtuo, gawas nga muduol ka sa Dios, gawas nga muampo ka sa Dios, mutikang ka tinud-anay sa imuhang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. In times madungog nimo ang pulong sa Ginoo, gusto niya imong i-apply sa imong kaugalingon igsoon.
Gusto niya dili man na basta-basta igsuon nga madungog nimo karon ang pulong ugma bag-uhon ka automatic sa Ginoo. Proseso ang kabag-uhan nga ihatag sa Dios. Apan gusto lang niya nga ang imong kinabuhi adunay kabag-uhan. Dili na susama kaniadto. Kung kinsa ka sa una, lahi na nga naa na ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung sa una gubot ang imong pamilya sa wala pa si Jesus Christ sa inyong pamilya, karon hinay-hinay bag-uhon sa Dios ang imong pamilya. Kung sa una ang imong kinabuhi puno sa pagpakasala, dili na automatic bag-uhon sa Dios igsoon. Hinay-hinay bag-uhon sa Dios ang imong kinabuhi. Ayaw tan-awa ang imong sala, iduol ka na sa Dios. Totally surrender sa atong buhi nga Dios. Palakpakan na to ang Ginoo igsoon. Kung himuon nimo ang totally nga surrender sa Dios igsoon, matingan na lang ka nganong nahawas ka ni atong klase nga sala. Tungod kay imo manggit surrender diha sa atong Ginoo. Susama sa kong kinabuhi, dili man ko kabalo sa una mo pakli aning Biblia. Dili ko kabalo unsa nang nakasulat diha. Apan sa diyang nadungog na ko ang pulong sa Dios nga kinahanglan di ay nga ang pulong sa Ginoo tun-an kini adlaw o gabi. Gi-exercise na ko akong kaugalingon igsuon. O akong na-apply sa akong kaugalingon. Kay nagingon man pud ang Ginoo nga mahimutang doers. Mahimutang doers sa iyang pulong. So kung doers ka sa iyang pulong, ang imong nadungog nga pulong sa Dios diri sa iyang balaang kasulatan, ang nadungog nimo diri nga pulong o nabasa nimo diri, imo dayto siyang i-apply sa imong kaugalingon. Dili man diha-diha susama sa sili nga mohalang dayon apan sultian ko ikaw igsuon. Kung totally surrender ka sa Dios, ang Ginoo maghatag kanimo og tinuod na kausaban igsuon. Siya maghatag conviction sa imong kasing-kasing. Siya maghatag og deliverance diya sa imong kinabuhi. Unsa man ang imong sitwasyon sa una, hinay-hinay to siya usabon sa Dios. Hinay-hinay ayuhon ang imong guba nga pamilya. Hinay-hinay makabaton ka og tinuod na kalipay diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. O hallelujah. Palakpakan nato atong Ginoo igsoon. Dalaygon ang ngalan sa Dios. So, nagkinahanglan di ay kita ni ini igsoon. Sa ikaupat, sa matag pagsulay nga atong masinati sa atong kinabuhi igsoon, atong isipon nga kini challenge sa ato ang kinabuhi. Isip usa ka magtotoo, testingan gyud ta igsoon. Sama sa bulawan. Ang bulawan, dili na siya diretso mohimong bulawan kung dili na siya testingan sa kalayo. So ma-pure siya nga bulawan kung testingan siya. Inana pud ang atong pagtuo. Testingan kini sa matag adlaw, sa matag minuto, kung tinuod ba ni siya ang atong pagpangalaga diha sa atong Ginoo. Kay gusto sa Dios iandam ta sa unahan sa atong kinabuhi. Kaya ang atong sitwasyon karon dili ni siya permanente igsuon. Lahi na pud tangal level sa pagpangalagad. Dili permanente lisod ang kinabuhi igsuon. Apan giproseso sa Dios ang imong kinabuhi. Gusto niya bansayon ang imong huna-huna kasing-kasing o kinabuhi diha sa pagpangalagad. Ang gusto lang niya nga sa panahon nga makita encounter nimo ang kalisod sa kinabuhi, ayaw gyud dangop sa tao igsoon. Unaha lang gyud siya. Kung unsa man ang sitwasyon nimo, naaman kay balatian, naaman kay problema sa finances, naaman kay problema sa relasyon, aduna man kay problema sa imong pag-eskwela, unaha lang gyud ang Dios. Kay dili gyud siya mopakyas kanimo igsuon. Kay ang Ginoo wala siya nausab dili ko magtapos.
sa Hebro 13:8. Si Jesus Christ Ginoo kaniadto karon og sa walay katapusan. Kung si Jesus Christ nag-ayo siya og masakiton niadtong panahona, kung si Jesus Christ nag-ayo og kinabuhi sa unang panahon, si Jesus Christ moayo gyapon siya sa imong balatian, moayo gyapon siya sa relasyon kinabuhi nga guba. Ang gusto lang sa Dios salig ug tuuhi ang iyang pulong. Manghinaot ko nga kini makadasig sa matag usa. Na ako'y testimony sa akong kinabuhi uban sa akong bana, dili ko mag-end sa ako ang wali. Last pandemic igsoon, naka-remember mo katong di-lockdown ang Davao? Nagsakit ni sa akong bana dito sa among boarding house sa Pampanga. Dili ordinary nga sakit igsoon. Nagsuka kalibang sabay ning duha. Experience namo kalima kauno mi musuka atong gabiyo na igsoon. Moingon si pastor sa kuha, ampuy ko. Nagsuka pud siya. Ang akong mga anak dos andanas ang among gipuyaan sa dapit sa Barangay Pampanga. Naa sila sa taas, natulog kami naa sa ubos. Kalima ko magsuka, kaungom si pastor magsuka, nga bawas ni. Nagapray mi. Sultihan ta mo igsoon pag naa kay inana nga gibati sa panahon sa lockdown, kuhaon ka sa 911 sa inyong panimalay. Symptoms to siya. Pero kabalo ka, ituuhan ng nako ang milagro sa Diyos igsoon. Bisan luya namin ni pastor, wala na mo gitawag ang among mga anak. Wala minitawag sa among mga parente. Kinsa among gitawag? Si Jesus Christ. Palakpakan mo ito ang gibuhing Diyos. Anang gabi una igsoon. Alas 8 human sa simba, nanihapon mi. Pag umana mo panihapon, natulog mi. 10 o'clock sa gabi, diya mi nagsugod og suka. Kabalo kay igsoon sa tawhanon nga kinaiya, mahadlok gyud ta. Bisan ikaw, maka-experience ka to mahadlok gyud ka. Nagsuka siya una, human ako. Pag musakit akong tiyan, magsuka ko, pati pud siya. Niabot gyud ang ako ang kahadlok ug kabalaka ato na time. Gigunitan lang yun ako yung pulong igsoon nga si Jesus Christ. Siya gyapon ang Dios kaniadto karon ug sa walay katapusan. Siya ang Ginoo nga wala mausab igsoon. Gi-claim na nako diha sa akong mga pag-ampo igsoon. Bisan naluya mi ni pastor, nag-ampo mi. Niingon ko sa iya, Lord, anak nimo. Ayaw itugot nga kuwaon mi sa 911. Apektado ang church, apektado ang among mga anak, apektado ang tibuok church. Maluoy ka, magmilagro ka sa among kinabuhi. Dili lang siya ang nagsakit kung dili ako. Sa dihang humana mi og pray, akong anak na lalaki naa siya sa disaster diha sa rescuer sa barangay. Ito siya naga-duty, gina-rescue nila sa ambulance katong nagasakit dalahan sa SPMC. I-chat siya sa kuha, Nay, kumusta mo diha? Nianak ko siya nga dili ni okay. Ngadlok akong anak, ni anak siya sa amua. Yaming gibipihan, nagdala siya kauban sa trabaho, gibipihan mi niya, gitawagan niya yung sir, naingon ko, ayaw pahibala ang imong sir, kay ayuhon rami sa Ginoo. Gitawagan gid niya yung sir, anhi dinhi sir, ang akong mama o papa nagsuka o kalibang, pwede ka mo anhi sir? Nagmotor ang iyang sir ni adto sa amua.
Salamat ko sa Ginoo igsoon. Wala siya ni ingon nga dalahon mi sa ospital. Unsa iyang ingon? Na ay tambal ma'am. Inuman ninyo ni pastor para marilib mo sa inyong gibati. Pero humana ang Ginoo ng milagro sa among kinabuhi igsoon. So kung unsa man di ay ang sitwasyon sa atong kinabuhi igsoon, si Jesus Christ lang ang solusyon. Amen. Siya ang tubag unsa man ang sitwasyon sa kinabuhi. Tested and proven ako ang Diyos igsoon. Sugod sa akong paghimugso diha sa sabakan sa Diyos, daghan akong mga milagro nga naagihan igsoon. Naghingalo nga mga tao giayon sa Diyos tungod sa pagtuo. Muna, unsa man ang imong na-encounter sa imong kinabuhi, gamita ang imong pagtuo igsoon. Ayaw padala sa limbong sa kaaway. Dangop gyud sa Dios kay siya lang ang solusyon sa atong mga problema igsoon. Atong iduko atong ulo, magampo ta karong kabuntagon. Father God, in Jesus' name,